Atong sayaran karon ang latest update sa low pressure area ang gibantayan sa Pag-asa kung doon naman epekto ugma sa magkalihukan sa Sinulog sama sa traslasyon sa Lapu-Lapu, fluvial position ug sa solemn foot position. Pinaagi ni Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Salamat ug atong sutaon ng pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang low pressure area ang gisigi natong monitor nagkaduol na kini sa boundary sa Philippine Area of Responsibility ug dunay gilayon nga 1,520 kilometers east of Mindanao. Now, dunay gyapon siya kahigayunan nga mahimong bagyo pero igsud niya karong gabi or ugma sa buntag. Usa gyapon siya ka low pressure area nga atong gipaabot ug dunay daghang senaryo gyapon nga atong gitanaw nga posible siyang sa suod sa Philippine Area of Responsibility mahimong tropical depression. O ang unang senaryo, posible gyapon nga mo recall o dili mo landfall. Ang ikaduhang senaryo nga atong gibantayan, ang mo landfall between Caraga region o Eastern Visayas. Expect nga mahitabo kani Domingo sa hapon ug napagi posibilidad nga moabot ang yang sentro ari na sa gabi or late evening sa Domingo ngadto na sa sayong kabuntagon sa Monday ari sa Cebu. Para sa Sinulog update, sa fluvial, sa Sabado sa buntag, mapaabot pa nato ang mas maayong panahon, diin maba ang tsansa nga dunay hinay nga mga pagulan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Pero sa hapon, doon natin nakita nga taas nga tsansa nga hinay nga mga pagulan patak-patak, so busa agatong moapil sa kalihukan sa foot procession giabisuhan nga magdala og panangga sa ulan. Pero sa Sunday mga kapuso atol sa Sinulog Grand Parade mapaabot ang bati nga panahon diin base ni nating forecast model nga atong gitanaw para sa ulan makasinati ang Metro Cebu ug hinay ngadto na sa kasarangan o usahay kusog nga mga pagulan nga posible na kini makamugdag baha ug dahili sa yuta. Busa katong manambong sa Sinulog Grand Parade, giabisuhan nga magdala kining panangga sa ulan o mag-amping. Samtang sa Monday, mas mugrabe pa ang gabati sa panahon, diin mapaabot na nga makasinati ang Central Visayas, ingon man ang ubang bahin sa Visayas o katag nga kasarangan ngadto na sa kusog nga mga pag-ulan, delikado gyapon sa mga pagbaha o dahili sa yuta. Para sa dugang detalye, mahimong makisayod sa informasyon sa Pag-asa ug seryosohon ang thunderstorm o heavy rainfall warning nga i-isyu sa Pag-asa o ayaw kalimot pagbisita sa atong official website www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak, Pit Senior.